Madasigong mipaambit sa ilang kahibalo ang mga miyembro sa Special Rescue Force nga kasamtangang nakadestino sa Siquijor Fire Station ubos sa superbasyon ni Fire Chief Superintendent Roy Roderick P. Aguto, DSC, Regional Director dinhi sa Bureau of Fire Protection Region 7 ug pinanguluhan ni Fire Inspector Roderick S. Marulin, caretaker sa BFP Siquijor ug acting Municipal Fire Marshal sa Siquijor Fire Station. Ang gihimo nga training sa basic rope rescue technique gipadangat ngadto sa mga miyembro sa Philippine Navy Reservist nga gihimo sa dugukanan sa Kapitolyo, Pulang Yuta, Siquijor. Diin ang mga BFP personnel una naghimo sa maong lecture o gisunod niini ang pag-evaluate sa ilang nakatunan pinaagi sa ilang actual performance. Kini usa ka pamatuod nga ang maong pagsanong sa mga kawani sa Bureau of Fire Protection Siquijor pinaagi sa pagpaambit sa mga kahibalo mahitungod sa emerhensya makahatag og dakong kasiguraduhan alang sa pagpalambo sa disaster preparedness ug response sa mga rescuers aron makahatag og kaluwasan sa kinabuhi ug kabtangan sa mga katawhan. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Radel S. Sumalpong.